Hello guys, good evening. Karon nakabawi na ko guys. Nakaluto na jud kog sudan. Nya ganabuntag wa jud koy kaon kanon ganina. Maura to ako gipakita nyo sa video. Saging ra jud in town. Karon nakabawi na jud ko. Nakaluto na jud kog sudan. Karon kaon ako. Ako lang ning gamay-gamayon guys. Kay ako dyan ang matagamtam ang kalami. Gupon to ning sauce. May makay na pagabuhat na amni lumonsito na yung mga lamas. Ato lang yung saw-saw-sawan. Ako raman sa usa nagkaon ani guys. Di masag ko makaingon nga hugaw ni. Kay ako raman sa nagkaon. Ako raman sa nagtugsaw ni akong kamot. Kung naidaghan sa mga on out, di masag ko mutugsaw diha. Maglain sag ko. Ako raman usa. Ako rin kaon na ni tanan. Tagamtamon ko ni guys. Kay piti na kung gutuma ganina. Asa ka na saging ray pamahaw. Padong ka sa imong trabahoan. Di ka kakuyapan na guys. May nabawi sa panihapon. Pero maglabad sa imong uwa kay kaon sa tarong guys ay. Bugat sa imong trabaho. Uli nimo wa kay kaon. Sus, naluoy na siguro to akong asawa guys nga. Wa ko'y kaon nga nabuntag sa maorto saging ra. Lagi andaman sa kunyag karne. Mao na ako nagluto. Ako nang gamay-gamayon guys kay para lami sad ba matagamtam na to ang kalami. Borot-borot yun akong pinaon guys. Lami ganyan ako pagabuhat guys kay ako nigi marinate. Suspectin akong gutom magyud ani. Igwanta lang gihapon kay abi na sa kuguas na sa kuy panihapon guys. Wa jud ko nagdahom. Sus may gani pag abot ako naa joy karne. Ako dang gidadalig marinate, ako dang giluto. Ang akong asawa sa dito nagkabisi-bisi sad aw. Mao na ako nagmaniho sa drigluto guys ba. Basta tan-aw ta atong pares nga magkabisi-bisi atom sa tugbangan. Bahalag kapoy tagikan sa trabaho. Piting lami akong kaon. Pero di sad sa ingon guys nga ako rin ni kaon ni tanan tuwa sa sila ilaha.